Bisan sa grabeng kainit sa panahon, daw gibahagi hapon ang kalsada sa usa ka barangay sa Zamboanga City tungod sa nagpundong tubig. Busa ang mga residente o motorista na perwisyo na. Ani ang atong balitang barangay. Walay ulan apan daw gibaha kining kalsada sa Kasalamatan Drive, Barangay Kasanyangan, Zamboanga City. Busa ang mga motorista o residente, wa nakapugong sa gibating perwisyo. Gwapo kayo, mura tagalangoy. Servisyo yun, dugay na kayo na. Sumala sa mga residente, kapin usa ka dekada na nga walay hubas-hubas ang napundong tubig sa lugar nga usasab matud pa sa hinungdan sa disgrasya sa lugar kay danlog na ang kalsada. Por eso, malandog. Iyo ya quebrado, hermano de mío. Hindi lang iyo, maestra, estudyante, manada, biktima. Bisan nakasinati pa man og sobrang kainit sa panahon ang Zamboanga City gumikan sa El Nino apan kining tubig baha nga anaa mismo niining kadalanan walay uga-uga. Busa nanginaw sila nga mas solusyonan unta ni sa lokal nga kagamhanan. Sumala sa Barangay Council sa Kasanyangan, dugay na nga problema sa barangay ang drainage sa mong kalsada nga nagbara na tungod na sab sa katugayon. Busa ning baghuay lang, miduso na og resolusyon ang barangay ngadto sa lokal nga kagamhanan aron maaksyonan na kini. Sa karon ginapaabot na lang nila ang pagpaygayon og drainage rehabilitation sa kalsada aron mahubas na ang napundong tubig baha. Kay ulit yung drainage, adis para naman yung tubig na tuloy-tuloy na dadaan ito sa Kasanyangan pati papuntang Rojo. Kasi nandun po yung drainage namin, putol po, hindi po siya continue yung butas papuntang doon sa asinan po. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.